So mo ni gitawag og bago guys. Mo ni tanom nga bago nga pwede mautan. First time ko nakakitag tanom nga bago. So ang kwaon ani nga kuan guys. Dili pwede kini kay gulang na. So kini mga udlot, kini udlot. Kana mo'y pwede nga kuhaon, mao na pwede nga mautan guys. So human ako panguha, mao na ni guys. Mao na ni akong nakuha. So gitawag na ko sa akong commander kay mga ligo na daw mi. Nanguha si kakao guys. Ipakita dai. Tanawa guys. Wala kadakong kaka. Sige. Ya, Jordan, ano pa ting ring? First jump. Ha? Manaog ta guys. Wow. Dali. Wow, kalalong. Oh guys. Wow, ganindot. Uyag. Mone. First jump ni. Motoy first jump. Mone first jump guys dito nakita. May slide. May slide di ka nito first jump, may slide. Adong diha. Good swim. Adong dito. Adong dito guys. Nice kayo, nice. Canyonnering? Alegria, Canyonnering. Sa Alegria, Canyonnering guys, makita niyo. Nice kayo. Indoor. So guys, naata karon sa first jump sa Canyonnering. Diha dapit ay. Mo na first jump sa Canyonnering. Katong gitudlo na ko ninyo ganiha. Mo na siya. So ako ipakita ninyo kung unsa kanindot ang first jump, slide padong dito sa second, swim. So enjoy lang guys.
Gikan namin diha guys. Gikan namin nangaligo diha. Tapos magbaktas mi padong mi diha. Ari mi agi. So lisod kay agianan. So ang akong kauban tuwa na nga to. Tuwa na nga to akong mga kauban guys. Go. Kanang langoy ba? Kanang langoy ba? Ay, kumpiyansa niya, ganyan login niya. Kaya dai. Yara kayo dito kayo. So guys, mau ni kalisod. Onis. Lisod juga ayo. Pero enjoy. Wala akong mga kauban na. Ano sila? Okay ra dai. Ginambag na. Okay.
Ora to guys. Salamat kayo, salamat. Peace yo.